Karong Dengue Awareness Month, puspusan ang kampanya sa Davao City LGU kontra dengue. Atong sayro ng dugang detalye niini sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Real na alarma ang Davao City LGU sa padayong pagsaka sa ihap sa dengue cases sa dakbayan sa Davao, Busa. Way puas ang kampanya sa City Health Office kontra sa maong sakit. Misaka na nga to sa 12 ka mga barangay ang hotspot sa dengue sa dakbayan sa Davao. Padayong nag-una mao ang Talomo, SIR 76-A, Buhangin, Agdao ug Bago, Galiera. Samtang nadugang ang mga barangay sa Balyok, Sa ug Inayangan. Pasakasabang ihap sa nagkasakit og dengue. Gikan sa 77 ka kaso ni atong Enero, dunay 133 ka kaso ni atong bulan sa Mayo. Mas ubos man ang total niini kung itandi sa unang 4 ka bulan sa milabayng tuig. Apan gikaalarma gihapon kini sa Tropical Diseases Unit sa Davao City Health Office. Gani, 5 na ang kumpirmadong namatay sa dengue karong tuiga nga sagad mga hamtong. Karong bulana, kanus ating ulan ug delikadong panahon sa pagkuyanap sa dengue, gipahigayon ang Dengue Awareness Month. Busa, pinaspasay ang kampanya kontra dengue sa Davao City LGU. January to June nga 500 kapin last year, 542, 400 palanta karon, pero dili ka kumpiyansahan kay gasigi na siya taas hinahinay. So dapat ani no nga tanan unta no kanang magigmat tapos manglihok yung tatanan. Padayon gihapon ang pahimangno sa lokal nga kagamhanan sa pagpanglimpyo ilabi na sa mga ginapunduhan og tubig asa pwede mangitlog ang lamok. Sanglit ususab ang mga plantita ug plantito karon. Busa nagpahinumdom usab ang kagamhanan ilabi na sa mga klase sa tanom nga magpundo ang tubig nga iyabok kini. Naatay mga certain plants like bromeliads, kung matubigan siya, pwede siya breeding place no. So muuna siya isa sa pagsuroy namo malimtan man gud siya giyabo, labi na nasa pat. Ang uban na among gud sa yuta, palihog lang mi tanggal na gid na ninyo sa yuta, butang ninyo na sa plants kung pwede gani wala gud na sila sulod og gawa sa panimalay. Real sanggit dunay similarities ang sintomas sa COVID ug dengue, busa. Pahimangno sa kagamhanan sa mga nakasinati og sintomas nga giling magpa-check up aron daling matabang. Real. Okay, daghang salamat Sheila Vergara Rubio.